tubugan wala. Bilang po abdomen mo. Sige, start natin. Hi, hello mga boy. It's time to ligo na. Sa mga inahan nga stress sa whole week. Diara, maligo na tag dagat. Atong isabwag atong stress sa kadugatan. Bye may na, bye may na, walay stress kay. Wa nay kabutangan. Dali na Mama Erin. Unsa man ni? Bitas. Unsa man ni? Dili. Unsa man ni ikuan? Buha. Isa. Asa ba na sa amin? Saan man ni? Oh, saan man ni? Kuha na itong kiki ano yung mapurma. Asa man ni? Isa ko ha? Asa man ni sulog? Kurang inato bitaw na. Ana siya. Di man kaabot. Di kaabot usa na man kaabot. Hindi na mubo na siya bay. Anak lang usa, sige anak ra. Ngadali mo. Duha mang dapat. Duha lagi. Si Joshua bay di ambak ito ay. Oy, Joshua, maginay, mabuntag. Ay mana. Mana? Asa tuwang. Okay, tara na uy, tara langoy na. Asa man kawang. Asi kami kita. Sige ni, kuan sa dito kami. Ito last Joshua diri dol. Indot bitaw kaayo dol. Saon man, nina. Dungan ta diri. Lukso mo ma. Friendship goal. Dungan tag ambak kani ba? Gaya eh. Usa ka nangihi ka diha? Ala nangihi ako. Dawata ko na. O dali ma, lukso mong duha, dungan mo. Dali, ready. Get set. Di ko kabawa mo lang yung ati. Oy, imong what? Okay ra. Hindi ka na kaya tatay yan. Naman ka. Mulutaw naman ka. Nalangon naman. Mas mayo pa. Makabuhi ka. Lapo. Shout out ko nang naitunga. Parakin tubig. Aw parat eh bay. Uy, daghan ng asin. Wala. Asin. Samay kusinero ano yung dagat. Parat na kayo daghang nabutang. Yay, so na mo ya. Isay, Lainel. Samay kusinero ano yung dagat. Isay kaloto dire kay parat ra ko no. Wala lang, kabahangi ko gato sa kilid. Muawit ko ay pisi diha. Pisi ta dai. Abangan na itay. Ano na pisi ta dai ni. Ano yan na paniha? Oy na ko ni ka ulit. Ako lagi mo ano na magpud ka. Anay uy libre ra lang. Nanay libre sa kay pudi dagat. Kuan bay nga giabangan nila mo kuan. Ha? Floating nila ba? Ah, dana sa floating. Dana set na dai na. Ala nindot og naay PC, kadi ra ka mulayo. Mawal ti dili mo. Sa man aron di ko pa mulangoy tabang. Tawagin inyong papa, kuya. Kung asa na siya. Si Ate Per, atong videographer. 8 minutes lang ate. Sila na, welcome diri sa Ibiza floating car. Bakya. Bakira. Ibiza 2. Uy kuya, ento malata niya among naon. Ayaw diri ya. Ayaw di ko. Ayaw di. Dito si kuya. Ay, busy. Sakit na akong lubot. Ang kuhan, isuksok na sa akong lubot. Katulog. Asa naman si Joshua? Uy, Joshua, alas Joshua. Wala na siya. Wow, lang ko doon.
Apoy ko na. Hindi ko na kaya. Kinsa may nagtimpla ni dagat, kaparat. Kinsa may kusinilos dagat. Kaparat kayo. Daghanan ra kasi. Ano mo butangin? Okay na wala kang balibay. Siya white time. White time, white work. Oh, yan. Bitaw na ta. Dali na, Bi. Tawagin Papa ya. Asan na siya ya? Wala, mauli naman ta. Alasay, sunang uli. Wala may alasay. Bainil, ambak Bainil. Ligo na mo. Hawak kamay. Di kita iwan sa paglakbay. Bantay, di ka saka. Bantay, di ka saka. Wabagdan nangga. Ah, di, dawata ko ha. No. Dawato ng kunin mo. Pag nagapit na ate, kay magpadawat ko. Askindra! Askindra! Pila naman na, malaka na tayo. 6. Ito yung ate, sa palibot, palibot. Ha? Oh. Tuyok sa palibot. Naman dyan! Itor sa sila, itor. Saan? Naman dyan! Hindi na, Diyos na, naklaro namin. Naklaro ko ng pilat ko. Kay Kwan, inala no be. Pila. Nya mayo. Dili na pala sa buno kay. Hindi ba? Sila may nakasuway. Yan gusto ko yan, gamay po yan. Waitin. Dali mo na. Sila kalami. Dali mo na. Wala ito, gamay kayo yan. Kami kayo makulong-ulong pa yun. Pen. Uy, bay mo na kay happy to ako. Mawa. Ah, toothpaste ra na bay mo na. 8 na. 8 minutes na. Ike, imong kuan ba na? Bainel. Bainel. Ang lamisa ba ibutang diri? Ang lamisa ibutang diri. Lamisa hindi ko sa hagdanan, pero nakita ta. Gaan naman na bay. Gaan naman na, swata. Pawiri sa ni Joshua ang imong kamera. Pawiri sa ni Joshua ang kamera, ya dadaring lamisa. Ali Jima. Dali na ba Jima? Sayangan na imong attire oy. Kuha na dili, lubog na. 8 minutes na. Yay! Ayaw niya lang nanas niya. Ikaw sa te. Dali na, Diyos! Dali na, dali. Sinas, vlog. May nasunod. Ana lang ibe. Shout out Demi sa Ditidlom lagi ko gini. Mo gani mo ipuno ko primero. Boleh lah bisa. Asa na ba? Apa natin? Asa man? Uy, na ayaw ba na inyong tiil dito kay naabidahan si si. Bas, mo gani magsamad. Nagano yung nasa mo ay PC. Garage. Mo na ang kasaya ko. Binturi siya. Ano lagi yung kay PC. Bay, gilingkuran ako ang duha ka buok. Ano ba? Ikay
Nindot no. Murag mali paghawid ako kay. Asa to taman? Kani Joshua. Joshua. Tuan gihapon. Nang may PC diri bay mo na. Oh, kay na PC. Ato ma. Sige ta kung lubot. Joshua, ambak na Joshua isik pangluto. Garam day Joshua. Wang! Tara. Uy! Wang! Uy, pako! Didingog. Ah, ala, kanindot, chill lang. Wala sa stress. Ako, akong dunggan. Sa vlog. Ang nindot lagi ni. Dahil PC diri ba, o ba? Kami diri PC ba? Alam, mahugaw daw. Ang biswa, mahugaw ko siya. Mahugaw na daga. Mahugaw ko siya. Hindi, mahugaw ang daga. Bila na ka adlaw nga way dito. Ang PC. Ang biday. Naluntog ko di. Laom pinay ni kayo mo. Long kayo. Kanina, nagliti mo sa bangka. Ganun ha? Oo, nagliti. Yabag. Pila man ka ora. Wang! Sila nagliti na 2 hours ang premiere. 2 hours ang premiere. Tuwa si ate, gitulog. Kuya, may pismini, ginapadong mo diri. Ay, tumbi. Saka siya ginilihudanan. Tuyukon. Wang! Ayaw pa dito ang last Wiligar. Excuse. Bawal na ka mo. Bawat yung iyong Wang, aliwang, kantahan ti ka. Wang, ay si ino man ang dagat. Uy! Wang na. Ambak na to ko. Agikan ka dia ubos, padong babaw. Gigi. Balihawang ba? Imo siya magic. Baliha, gikan ka. Imo nang magic. Bawa ang mga problema, humor sa dagat. Bitaw. Lindot bitaw, iligo. Okay na, ate girl. Thank you so much.